Mga kaigsunan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios kanatong tanan nga ani karon maayong buntag. Mayong buntag, Gusto. O nga yatagan na po taglain kahigayunan sa pagbalaan nining mga adlaw, ang adlaw sa Ginoo, adlaw Domingo. Busa ang ayan to siyang pasalamatan, mahimo bang hato siyang hatagan sa masipang pakpak? Familiar man siguro mo, I'm sure paborito ni sa mga bata, bisan gani sa mga magtiayon, nga mag-date-date. Kani gitawag nato fast food chain nga sikat kayo dinhi sa Pilipinas bisan sa laing nasod na anapod ni. Ang gitawag nato og Jollibee. Pamilya ni paborito ni kung ano kanang mga lady servers nato dinhi Jollibee. Samot na ilang spaghetti o yum burger with cheese. French fries. May tatak sa panglasa sa Pinoy. Mo nga daghan ang ganahan mo kaon niining maong gitawag nato og fast food chain o gipanag-iya kini ni Tony Tan Kak Chong. Matud pa siyang interview ningon siya nga kaniadto manindar siya og ice cream. Pero sa dihang naningkamot siya nagcookie ana na siya gitawag og Jollibee. Kunya gipangutana siya nganong Jollibee ang gipangani niya niini. Kay matud pa niya ang B or gitawag natong bubuyog, kugihan mo trabaho. Nakabantay mo ng mga bubuyog, nindot ka na ilang magdama bitog hani, kugihan sila mo trabaho. B. O nganong gitawag po na ingon siya nga kinahanglan sa atong pagpugi o pagtrabaho, kinahanglan nga malipayon ta nga nangalagad sa atong customer. Malipayon meaning jolly. Mao na gitawag Jollibee. Tanawa ng mga crew sa Jollibee umusuta. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome to Jollibee. Di ba mo ana na sila no? Nagkahulugan kini sa pagkugi, diha sa pagtrabaho. Sa pagtrabaho nato kinahanglan malipayon kita nga mualagad, mo trabaho sa atong isig katao. Mo ni usa sa kahulugan ni ining atong ebanghelyo karon nga adunay duha ka managsuon si Maria ug si Marta. Unya si Marta mo ay nag-abi-abi kang Jesus, nag-andam og mga pagkaon. Pero yung suon nga si Maria, way trabaho. Matod pa sa itong ebanghelyo, nara siya sa tiilan sa Ginoo na mati sa iyang pulong. Actually, sa kultura sa mga karaang tao, labi na sa mga Hudeyo, basta ang usa ka tinun-an, mulingkod gani sa tiilan sa magtutudlo, nagkahulugan ka na nga 100% na minaw gyud siya, ni focus gyud siya. Mo na kahulugan sa naglingkod sa tiilan. No, sa ato pa sa itong ebanghelyo karon si Maria naglingkod sa tiilan ni Jesus. Sa ato pa 100% nag-focus gyud siya sa pulong sa Ginoo. Pero si Marta 100% pod nagkaguliyang na busy sa pagpangandam para sa ilang bisita nga si Jesus. Mo to niingon si Marta, Ginoo, badlunga gud ako igsuon ay sige ra naglingkod-lingkod diha man gibuhat. Ingna siya be nga patabangi dinhi sa buluhaton. Pero niingon ang Ginoo, hay kanimo Marta. Pasagdi na imong si Maria kay nagbuhat na sa angay niyang buhaton. Sa lagto pag-istorya mga igsuon, kinahanglan nga balanse gayud ang atong trabaho. Naiuban nato kugihan mo trabaho, kugihan mo atiman, pero dili magampo, dili mo simba. Gidayeg sa Ginoo si Maria, kay nganuman, nang importante sa tanan nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Dili lang magsige ta og lihok-lihok, dili lang sige tag trabaho, kundi di nato kalimtan usab ang pagampo o pagsimba sa Dios. Kung mao ni kahulugan ining ebanghelyo karon, kana bitaw magmisa ko sa mga chapels, mga barangays, o maayo man ang gibuhat sa maong kaigsunan nato, pero mas maayo unta nga musimba pod. Kana bang magmisa ko nga di man na malikayan nga Father, nagkaon na bitaw, ning magmisa, Father, pasaylo ako Father kay wa ko kasimba kay nagluto ko pagkaon para ninyo. Makonsensya gid ko buluya po ni sila oy. Pero ilang sakripisyo ang ilang panahon ug oras sa pagsimba kay pakaon lang sa pari. Ayon na lang kunyo pakanaw simba lang mabitaw. Maayo na inyong gibuhat. Wala na problema. Mura mo og si Marta nagkapuliki. Pero mas maayo unta nga makasimba. Kana bang pwede ra gud magluto og sayo or gamay ra inyong pakaon. Ayon ako
lutuin og lami kay mukaon mako basig unsa. Pwede ra gud katong butong inyong iandam okay na ko ana. Pero kana bang mohatag ta og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa pagsimba. Para mas maayo nga pwede lutuon og sayo, kanya inig maluto o simba na. Bahala na kung mabahaw o bugnaw na ng sabaw inita lang inig human og misa. Pwede ra gyud, ay problema. Ang importante nga makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, makasimba ta mo man ay mensahe sa ebanghelyo karon nga si Maria gidahig sa Ginoo kay naminaw siya sa pulong sa Ginoo. Si Marta hinon sig magulbol kay way tapang sa kusina nagsigi og luto. So napoy uban may nga, Father, sayo man mi nakahuman og luto, Father, pero wa lang yun may kasimba, Father. Kay ang mga pagkaon nga naa di sa lamisa, mahadlok may Father kay daghan, kay iring din sa amo, basig kanon. Lami man po ng mga kinanaan sa iring. Nakatilaw na bitaw po diya. Nabitong gutom kaayo diya. Kaon may hap-hap, may hap-hap. Wa may kay nga kinanaan na dito sa iring. Wa man takubi, lami man po. Bitaw ingana ba nga diin muhatag yuta og higayon diya sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa pagsimba. Ug mao na maigsuon nga kanatong tanan usab di malikayan nga nagkadaghanan ni gitawag nato og Marta. Kay ngano man nagkatubo ang karon ang gitawag nato konsepto sa relativism. Kana bang okay ra Father nga di ko magampo og magsimba basta wala ko'y giyatakan nga tawo. Okay ra Father nga di ko magampo ug magsimba sa Dios basta maayo lang ang akong relasyon sa akong isig ka tawo. Mao na kasagaran konsepto sa kalibutan nga okay ra nga di ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Okay ra nga di ta mosimba basta wa tay kontra sa atong isig ka tawo. Pero actually di na okay. Kaya ang kinaokihan gayud nga mudangop kita o mudawat kita sa mga sakramento sa simbahan. Mo ginay importante. Nga gawas nga kugihan ta, gawas nga wa tay kontra sa atong isigkataw, mas maayo ug mas okay nga kita mudawat sa sakramento sa simbahan pinaagi sa pagtambong nato sa santos nga misa. Mabitaw na nga mo-appreciate kay ko kasagaran din ninyo no bisan nga busy kay mo sa inyong trabaho pero naningkamot gyapon mo nga mosimba og mag-alagad sa Dios. Natoy mga minister diri no makita na ko nga nabi nang magmisa man ko ato mga barangay nya usay magmotor man mi nakoy masugatan gyud umusampit o makit-an gyud nako nga mga dato naman ta ni mga tawhana. Pero pugihan gihapon kaayo mo trabaho. Manggibutas pa napay diri mga sundang namin sa kilid, ya nag sweater para di mainitan, nanarbaho gihapon, nagpugi gihapon bisan dato na kaayo. Pero gawas niya na ang ilang pagkugi o pagtrabaho, wa gihapon sila malimot sa pagkugi o trabaho diya sa pagpangalagad sa atong Ginoo, sa atong parokya o sa atong simbahan. Nindot kayo lantawon sila. Nga bisan pa man sa kabisi, naninguha gihapon sila sa pagsimba o pagtrabaho dinhi sa atong parokya o sa balay sa Ginoo. Labaw na sa mga ginikanan, ang atong mga kaigsunan nga mga senior citizen, nga bisan sa kailang kahimtang nga maglisod na sila og lakaw, maninguha gyapon sila nga mosimba. Magpasalamat sa Dios. Ang nais din silang daygon, maka-appreciate gyud ta og taman nila. Kay bisan pa man luya na sila, bisan maglisod na sila og lakaw, mosimba gihapon sila sama sa gibuhat ni Maria. Gibalanse niya nga naay trabaho, naapoy ampo. Naay trabaho o bisita o gihanta naa gihapoy pagsimba. Nga usahay kay daog-daogon ra ba nato ni atong mga senior citizen ato nagatawan, maluoy usahay imbis mo bati ta og kaluoy nila ato anong samutan. Diya bitaw toy usa ka senior citizen batiguang nga drive og sakyanan. Hinay kay ang dagan kay senior citizen hanap-hanap naman ang pananaw pero nag-drive gihapon siya kay padung siya mo simba. Sa pag-drive niya nakita siya og parking area nga available mo parking na ta siya padung giubertikan siya sa usa ka batan-on nga nagsakyanan pod giilugan siya og parking perting laguta sa tiguang ningon ang tiguang hoy ikaw batan-on nganong imo mo giilugan nga ako may nakauna diha ningon dayon ang batan-on ay simlula oy mao ni dinriban sa mga batan-on paspas
Basta kay ang tiguang nakauna na magparking, so niabante na lang taon ang tiguang. Pag abante niya, naigo bitaw na sakyanan sa batanon, perting guba sa likod, nangaguba ang mga stoplight o brake light, guba kayo. Nireklamo ang batanon. Nganong imo magibanggaan ning akong sakyanan, lula? At sa mo ni dinriban sa mga tiguang nakabawas po. Pero nga na nagsuon ba, nga ang punto nako nga balansihon unta nato, nga kung kita kugihan mo trabaho, dili usab kita makalimot nga mamahimo tan kugihan sa pagsimba o pag-alagad sa Dios, labi na sa atong sikataw. Mga anak, kung kugihan kayo mo sa inyong eskwelahan, maminaw gyud mo sa mga sugo pahimangno sa inyong mga magtutudlo, mas kugihan usab unta kamo diha sa pagpangalagad sa inyong ginikanan o pamilya. Kung kugihan mo manglimpyo sa inyong eskwelahan, mas kugihan unsa utab kamo nga manglimpyo, manghipos, mangtabang og lapa, manghugas diha sa inyong panimalay. Ibalanse gayud. Kaya na may usahay, kugihan ta ning dapita, pero ning dapita tapulan ta. Mo na nga sa atong pagtrabaho na ang pagkakugihan, pero di nato kalimtan nga naapay uban nga matang sa atong kinabuhi nga kinahanglan to serbisyuhan, kinahanglan nato alagaran. Mao bitaw nang ginaingon sa Tagalog nga dapat walay kulang ug walay labis. Walang kulang, walang labis, kundi nata sa sentro, sapat lang. Di ba? Nindot kaayo, walang labis, walang kulang, pero sapat lang. Balanse, trabaho, ampo. Lain po kayo ng puro sa trabaho, trabaho, way ampo, wa gyud grasya sa Ginoo. Nabi tayo usa ka karaan nga joke sa Facebook. Sure, nakadungog na yung uban ani. Si Pedro ug si Juan nga gusto manarbaho. Way ampo-ampo. Samo ta si Pedro. Bulukon kayo. Mag-agad na siyang amigo nga si Juan. Gi-interview siya sa HR. Ningon ang HR nga, kung makapasar ka o makatubag ka sa mga pangutana, makatrabaho na kasugod ugma. Sige, way problema kay pride man ko, niingon si Juan. O niingon ang interviewer, kinsa man daw atong presidente karon be? Ito si Bongbong Marcos Jr. Sa very good. Sa kanus na diskubre ang Pilipinas sa March 16, 1521. Sa very good. Sa nabay tambal ang COVID karon niya sa una pa. Ay sa una ra man to COVID. Sa una pa. Sa brighta ni moy sukad ugmang adlaw magsugod na ka og trabaho. Karon isunod si Pedro, ingon sa 1-1 unsa may mga pangutana dito Juan niingon na mga interviewer next kay dali ko niingon si Juan sa kuha na lang tupag ina Bongbong Marcos Jr. March 16, 1521 ug sa una pa o pangutan-on ka tubag dayon so sa dito gipangutana sa HR kinsa imong pangalan sa Bongbong Marcos Jr. sa kanusa ka na tao sa March 16, 1521 sa nabuang na ka sa una pa komedya na no. Pero ang punto maigsuon nga diin kita magpatigbabaw yun ang pagkabalanse sa atong kinabuhi. Nga hinaot nga ang punto ni ini ug ang punto sa Dios nining maong ebanghelyo nga kugihan kita mualagad mo trabaho. Pero pinaagi ni ini dili nang ta nato makalimtan o dili unta ni makapahilayo nato sa atong relasyon diha sa Ginoo. Kung kugihan ta mo trabaho, kugihan ta mo atigman, mas kugihan usab kita mo ampo o magdayeg o mosimba sa Ginoo. Amen.